Nagdaghan-daghan maning gisod nga mga pagtulunan sa atong ebanghelyo. Nyag ato ning i-connect diri sa atong unang pagbasa og sa Salmo. Wa na ko kibaw sa ang hustisya maoy gitan-aw sa Ginoo nga importante kaayo nga atong palambuon. Nya aron makahimo tag hustisya dinhi sa kalibutan ug sa matas Ginoo nang hustisya ba, kaangayan, kinahanglan nga mogamit gyud ta sa kaalam nga Diosnon, dili kanang kaalam nga tawhanon. Panalitan, kanang asawa nga kulatahon sa bana, unsa may hustisya, mukiha o mupasaylo? Kana bang kulatahon ka ba, asawa ka nya wa jud kay sa unsa may hustisya sa mata dinhi kalibutan nga mupasar sad ngadto sa Ginoo, imong ikiha o imong pailag kaso o imong pasayloon nya pakulatan na sa sunod adlaw? Ha? Natanawa, di ba? Wa gyud mo'y klaro. Gamita lagi ang kaalam sa Ginoo. Ningon ang Ginoo nga kana di ay sala mahitabo gid na. Wa gi sala nga di mahitabo sa kalibutan, pero alaot kuno tong tao nga tungod niya nakasala ang iyang isig katawo. Ana. Mananglitan gisagpa ka sa imong bana. Nakasa to siya wa? Kusga. O nakasa. Nya kun imong suklan, ang samang iyang sala, muos-os o musamot? Nya ikaw nga misukol, nakasa ka wa? O, di duha na mo kabuk nakasa. Ang sala man mo atong kontra, mo to ingos Kristo, kanang tao nga nakaangin siyang isig katao pagpakasala, hikti na lang na og galingang bato ang liog unya itambog sa dagat. So katong imong bana, hiktan na natog bato. Kay iya man kang iangin sa iyang sala. Patakdan man kaniya. Nya kay wa man ka musukol tungod kay gahuna-huna man kag musukol ko ani, di naghatag na sad ko niyag sala. Ako na say nakaangin nga mo grabe ang iyang sala. Duha naming hiktanan ani og kana ganing galingang bato. Di ba? Nya magpahigot sa day ka galingang bato di ay. Tubag. O ayaw. Mo na ayaw gyud sukol hangtod mga lobo imong ngipon ana. Ayaw gyud. Ah, mo na siya. Nya mosunod mo ana nga maong klases hustisya. Na di ra ba mo tingog ay. Mo na nakaingon ta sa atong tubag diri sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Usahay gud ang atong i-fight og maayo ang dalan nga dunay katapusan. Kana bang hustisya nga dunay katapusan? Pananglitan kining lawas, ingka di ko gustong mabunog akong lawas. Nya kanang imong lawas duna man ay katapusan, ipabunog lang na. Unsa may naa nimo nga way katapusan? Ang imong kalag, ang atong kalag. Wa nay katapusan. Nya unsa may makapatay ana niya? Unsa may makabunog ana niya? Ang sala. Mo na nga kun duna gani nakasa, nya mura kag iangin kaniya sa iyang sala, pagbantay nga dili ka madala kay ang imong kalag nga dunay dalan nga way katapusan, basig mao na hinuoy mamatay. Nya ang imong gilabanan mao ang lawas nga nagsubay rasdan nga dunay katapusan. Oh, ana na siya. Nya karon iguli sa inyo mga saba pa mo. Mga saba pa di na. Tubag. Kusga oy. Ah, moingon dayon mo, lisod kay Padre. Mao na ang mga apostoles nakaingon, "Lord, dugagi among pagtuo." Kay murag purti maning lisura. Na unsa man sa gisulting Kristo, simple ra kayo. Duna lang kay pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa. Kanang lisos mustasa, mas gamay pa kuno nas lisos kamatis. Hapit ko na di makita. Kung naa kuno kay pagtuong ingon ana, pwede kuno nimo ingnon ang kahoy, "Maluka ka nya balhin ngadto sa dagat," mubalhin kuno na. Na magiti dako-dako diyang punuas mangga sa gawas. Suway kuno ingon nga, "Maluka ka, balhin ngadto sa tugkaran ni cafe." Na to mubalhin ba? Iyo paminaw, mubalhin. Ug naa kay pagtuo, balhin ay. Pero wa kay pagtuo, na mamatay na lang kag sultian na, di ginambalhin. Pasabot, ang gusto ni Kristo, mutuo ta sa iyang gisulti, ayaw na pagsigig analyze sa imong hunahuna, diretso gyud sunod sa iyang gisulti ug imong mapamatud-an nga mga usab ang dagan sa kinabuhi. Mahibong lang niya ka, nagikulata ka sa imong bana, mga 3 ka tuig, nya nipuyo lang yun kaniya, nakuhaan na kag mga tulo ka ngipon. Pero ang imong bana, nausab di ay, hangtod niabot mog 50 ka tuig sa inyong panagtiayon, nausab na gid siya, tungod ato to ang kulata. Kadtong nangabit ang imong bana, nakaanak pagyog tulo ka buok sa lain-laing babae, nya ikaw mo ingon, "Ang imong mga anak dito giatimanan nimo." Ana. Ina ini kapasko moingon pagyog ka, "Unsa may palito nako para sa imong mga anak dito sa tong tulo ka babae?" Nya sa imo ding pagsulti ani, ang imong bana nakaamgo og wa na gid siya nangabit kay tiguang naman. Ha. Pero nakaamgo siya nga ang akong asawa ba sukad na diskubrihan niyang na ako'y mga anak sa laing babae, nagsige man lang gyapong atiman nako. Concern naman hinuon kay sa ako mga anak. Nya moingon dayon ang imong asawa, "Ako man gud ning gibuhat kay nahigugma ko nimo. Nya kay imo man tong liwat, nahigugma pug ko ato kay sumpay man to nimo." Hala, nindot ano? Kamo mga asawa mo ana mo. Ha, mga yawan-on mong dagko. Sa ato pag maglagot ka sa imong bana, natakda na ka. Nagpatakod ka sa iyang sala. Nya na influensya na sa nimo kadtong iyang mga anak dito, kadtong iyang napamabdusan, napaanakan, nangasuko sa to nimo kay punayan na man nimog tamay, di naghatag na sad ka didto og sala, nakaangi na sad ka sala. Nya kay kadtong mga bata gagmay pa man to, imo mang kontrahon. Ah, matod pang Kristo diri, bantay gyud nga dili mo makaangin sa pagpakasala niining gagmayng mga bata. Na, patay ka diha. May pag imong panggaon og maayo kay moingon pa ng imong mga anak ngadto katong anak sa imong bana ba ngadto sa ilang mama, "Ma, buutan kayo si tita no? Kanang asawa ni papa." O, ana. Maka-feel gyud ko nga mama sad nako siya. Nindot ana no? Ganahan mo dili? Simba ko lang yun, bag naagi mahitabo, okay ra ninyo? Ano magsikir man magduko-duko, ayaw sad pader oy, ayaw sad. Muna nagkinahanglan gitag pagtuo. Mutuo ta nga kining gisulti ni Kristo nga pasaylua lang, pasaylua lang. Bisag karong adlaw, kapito siya nakasa, kapito sad nagsigig ingong "I'm sorry," pasaylua lang sa gyapon. Kay kita gud usay mingon ta, sige kag sorry-sorry dia, dapugon ko ng naong nimo noon ron. Abusar lang ka na imong sorry. Mo bitaw usahay ako maimpierno gitingali ko kay ako ba diri kaning mga sakristan ba. Ngayon ko, "Dong, murag sayop na, sorry pa diyan." So, "Dong, murag nagsayop, sorry pa diyan." Di lagi na ingon ana, "Dong, ay sorry pa diyan ko." Kana bang sorry ba? Sige mo gamit anang sorry. Ay la pag sorry, pag usab na mo diya. Sayop dito, dong. Muna sakto gito inyo gyud, sorry lang yun. Pero ambot kinsa ka na mo'y mauna ni sa impierno. Inana ba, no? Pagkaninduta. Nya unsa may resulta? Mahimo kang suod kay sa Ginoo og malipayon kayo. Nya Lisod kay nimo ang pagdumot. Dili sayon magdumot. Ana, kusog kay ka mo pasaylo. Di ba? Nindot kay sa tanan? Nya labaw sa tanan, maliwat kas Ginoo nga manggihatagon kaayo. Bisag kadtong mga anak sa imong kabit, o sa imong kabit, anak sa imong bana dito sa iyang kabit or anak sa imong asawa dito sa iyang kabit kay napaanakan pod siya, pinangga lang gyapon kay nimo. Generous kay ka mohatag. Ano? Tinuod, dili? O mao na naa bitay ning donate nato og slot ba, ni palit og slot. "Pader, mo palit kog lima ka book slots para nis akong bana nga kalima na nakapangabit. Hinaot unta, pader, nga mahunong na sis iyang pagpangabit." Ana, tabangi taong kog ampo, palit og lima ka book slots. Ingon dayon ko, unsa kahano kung ang imong bana mahibaw-an nimo nga naa na say laing duha ka buok kabit, mopalit na sa kag additional duha ka slot? Nindota no, inana ba? Nga ang imong kalagot sa imong bana, imbis nga imong ipagawas, ipalit na lang nimong slot. Oh, ana. Na daghan ra ba kini atong gipamaligya ron nga unsa tingan ato atong slot? Divine unity, prosperity and satisfaction through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary, Dupes SBFMM. Daghan kay ni 60,000 ko ni god. Atong ibaligya. Palit kada kasa sa imong anak, palitig slot. Igkasa na sad sa imong silingan, palitig slot. Imbes nga imong iyaw-yaw dito, dakuan nimo grasya na. Nani samot naman namunga na kauyon aning akong solusyon. Di mo mosunod ani. Aron nga ang mga santos mo'y mutabang nato nga dili unta ta matakdan sa sala aning kalibutan, nga makakita unta tag tinuod nga hustisya, hustisya sa atong kalag, dili lang hustisya sa lawas, kay kaning hustisya sa lawas usahay way kapuslanan. Ngano man ikaugma basig patay na ka, sige kag laban nga dili ka maabuso. Nya karon dayong gabi patay na diay ka. Nya sa imong kalagot nga giabuso ka, ang imong kalag pagkagabi purting pataya tungod sa imong pagdumot, no? Muna ay nalamog dumot-dumot ang kalag yun mo'y atong hunahunaon na ay nagkiniha ay bahigyuta, gipadad-an pa kog suwat, "Tabangi ko, pader, kay ang akong gikiha, ang akong igsuon nga giilog ang among yuta, gikuhaan og mga 200 square meters. Di gyud maminaw, musukol gyud buruka. Tabangi ko, pader, og pangitag abogado nako." "Oh, di ko eh. Ihatag na lang na sa imong igsuon. Pila raman silang 200 square meters?" Ingon si siya, "300 square meters sama si akong yuta, pader niya. Kuhaon ang 200, di 100 na lay ako nako. Ihatag may nala na imo napakay 100 kaysa magkiniha ay mo didto nagsuon pa gyud mo." Naunsa? Ana. Kamo, ug kamoy anaon, inyo yung ikiha tungod anang 200 square meters nga naa pa man kay 100 nga nahibilin? Ha? Mukiha mo? Buangon sad mo. Oy, daghan kay nato malipat ana. Matapos ra na oy, matapos ra nang kinabuhi nato diri, kanang pagpuyo nimo anang yuta, matapos ra na. Bisag unsa kadako sa imong yuta, mopauli gyud kas bahak, mopauli gyud ka atong tuang 6 sana 6 by 6 by 2 ba na? Oh, ana 6 by 2.5 feet ana, no? Mao ra gyud na imong kuanan, imong mapulian ay nagtuga-tuga diha, kapoy na kay na imong gibuhat, no? Ah, ang nindot ang kalag, way makailog oy. Way nay makailog sa langit? Wa gyud. Nay makailog dito sa imong bahandi sa langit? Wa gyud. Matod pang Kristo, pagtigom og bahandi dito, ayaw diri kay ilogo na na didto, way makailog, way anay, way taya. Hastang nindota mo na, panghatag lang na dinhi, palit og maayong slot. Ilugan kag 200 square meters, palitig slot nga balig 200 slots. Oh, nindota ana. Nung di man mo gyapon mo to, pati naman akong explain. Nindog lang dahil.